Gipakusgan sa Women and Children Protection Desk kung WCPD sa DCPO ang kampanya sa pagprotekta sa mga kababayenhan batok sa pagpangabuso o violence subay usab sa kasaulugan sa Women's Month karong Marso 2022. Gibutyag ni DCPO WCPD Head Police Major Maria Teresita Gaspan karon nga ana sa Alert Level 1 ang syudad. Balik na sila sa face-to-face activities aron sa pagpalapad ug pagpakusog pa sa advokasya ug mga programa sa mga kababayenhan o kabataan, ilabi na sa mga lugar nga taas ang kaso sa violence against women and children. Makigdialogo ang PNP sa mga barangay officials, women's sector leader, faith-based organizations, tulunghaan ug uban pang government agencies. Gipanganti ni Gaspan ang paspas kapag responde sa pulis sa mga kaso sa violence. Paghabwa gilayon sa abuser, ilabi na sulod sa panimalay ug kung adunay probable cause sa krimen, dakpon ug kasuhan gilayon ang suspect. We have 18 police station, separate and distinct women and children police office. Nakaseparate yun na sila purposely para ma-facilitate, ma-accommodate sila, especially special yun na para sa ilahang office. They can broach their problema o parte sa pamilya o sa bisan unsa man nga na tanaw nila niyatak na sa ilahang katungod. Kung itandi sa Enero 2021 nga adunay 7 rape cases o 12 VAUSI cases, mas ubos ang natalang kaso sa 2022 nga adunay 6 ka rape cases samtang 2 ka VAUSI kun RA 9262 cases. Tanang suspects identified ug nakasuhan na sumala ni Gaspan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man Aimee Genita, Tatak RMN.